Ingon siya dong, supago na kuno kanya. Ayaw ya. Kung magkiklaro, Bart, mo magibangga rin kahoy. Lantawa dong oh. Layo pa kayo, namas ko na. Ayo! Ayo, naigon me! Unsa man ingon nimo? Wala ko sabot nimo. Mga ka. Ingon siya daw nga, manaigon kuno me, kay wala may palit og pagkaon. Ana siya daw nga, dili ko na siya madawat sinsiyo kay tibuok ra. Ilasa nimo. Ibok diyan. Sa may kanta ninyo. Ingon siya daw nga, manganta na kuno me. 5 nindot tingog. 10 batik tingog. Ako Bisaya. Siya insik. Pero dakong mata. Manganta na mi do nga. 1, 2, 3, go! May Pasko dong! Ano kanta nimo? Ko sabot. Sulang hatag oy. Kae dong. Oh. Pila man ni part? Pila ni 20 di man ni kaabot palit pagkaon part? Imo sige pili. Pili gyud mo 5. Thank you ang mabarat ninyo. Salamat dong. Lara ba ko'y kwarta diri ya? Ingon siya daw nga, ug dili kuno ka mohatag kulatahon kuno kaniya. Saon man nga nga, wala mo ko'y kwarta. Ingon siya dong, supago na kuno kaniya. Ayaw ya. Yo! What's up mga idol? Shout out ni Modol Raul Maglasang. Salamat sa pag-share sa among videos. Shout out ni Bikiran Srikilme. Shout out. Desideria Primasyo Payahay. Shout out. Bani Payahay. Shout out. Shout out sad ko ni NSBTV from Switzerland. Uy, Uy, nagkakawas. Shout Shout out out. ni mo niya doon. Thank you sa pag-share. Shout out sa ko ni Jonathan Tupas. Shout out. Ni Lucio Baho. Shout out. Ng Dilia Baho. Shout out. Robert TV. Shout out. Pati TV. Shout out. Rubilia Rita. Shout out. Genevieve Balansag o Shout- Katrina Magdaleno Payahay. Shout out. Salamat sa pagsuporta sa among mga videos. Keep safe mga idol. Salamat. Salamat. Salamat.